Mga igsuon, ang mga pagbasa nga atong nadungog karong adlaw nagpadayag sa kahulugan sa pagkamatinud-anon, pagkamapaubsanon o kamahinungdanon sa relasyon. Relasyon tali ngadto sa tuisig ka tawo o relasyon diha sa kaminyoon. Ang unang pagbasa nagtudlo kanato sa pag-ila o pagpili sa atong mga higala. Ang matinud-anong higala maghatag og maayong gawi, magtambag og magdala kanato ngadto sa matarong nga dalan. Mao kini ang mga hiyas nga atong makita o atong maobserbahan sa matinud-anong mga higala nga dapat natong i-treasure. Gani samtang namati ko, nagbasa ko sa unang pagbasa, insakto kaayo ang pagpahimangno ni Propeta Sirach tungod kay karong panahona tinuod gayud kini. Kasagaran siguro dili naon tanan, pero ang atong giisip nga best friend maura poy muunay kanato. Ang atong giisip nga higala maura poy muunay kanato paglaglag. Munang dunay giingon nga your best friend is your best enemy. Mao nang atong sutaon gayud. Sutaon gayud nato kung kinsa gayud kining atong gikahigala, masaligan ba kini, muunong ba kini kanato, mutabang ba gayud kini kanato sa panahon nga kita nagkalisod, sa panahon nga kita nagkinahanglan. Dili kay higala lamang tungod kay kita or ikaw adunahan, dili kay higala lamang tungod kay aduna say mapupo, aduna say makuha diha kanimo. Apan sa panahon nga ikaw naglisod, kita nagkinahanglan, dili na muunong kanato, mobiya na kanato, dili na makaila kanato. Munang si Sirach nagpahimangno o nagtudlo nato nini nga sutao nato, ilhon nato kung kinsa gayud ang atong mga higala o kinsa gayud ang mga higala nga atong kasaligan nga muunong nato sa kasakit, sa kalisod, sa kalipay o sa kahamugaway. Higala sa kahangturan, higala nga andam muunong ug muamuma kanato sa panahon nga kita nagkinahanglan. Ang mga pulong nga atong nadungog sa Salmo karon nagdapit kanato sa pagtan-aw, dili lang sa pagtan-aw ra kundi sa pagdawat ug pagsunod sa mga sugo sa Ginoo, kay kini mao nga atong giya diha sa atong panaw sa pagtuo. Ang pagtuman sa kasuguan inubanan sa kaalam, dinuyugan sa pag-ampo, maghatag kanato og lamdag sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Labi na sa mga desisyon nga dunay kalambigitan sa mga relasyon. Relasyon isip higala, relasyon isip managtiayon. Atong nadungog nga ang mga pulong ni Jesus diya sa Ebanghelyo nga mahitungod sa kaminyoon. Ang kaminyoon usa ka sagrado, sagrado nga naghiusa tali sa lalaki ug sa babayi. Sagrado tungod kay ang Dios mismo mao'y naghiusa kanila diha sa sakramento sa kaminyoon. Ang kaminyoon dili lamang lifetime commitment, lifetime covenant, apan usa ka panaghiusa sa lalaki ug babayi nga puno sa gugma ug nagkinahanglan sa respeto, pagpaubos ug pagkamatinud-anon. Sama sa gipakita ni Kristo ngadto sa iyang simbahan nga mao kitang iyang mga katawhan nga nagatuo kaniya. Dinhi nagtudlo kanato ang Ginoong Dios nga kinahanglan nga dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Dili kinahanglang bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Apan sa panahon karon, subo kaayo pamalandungon ng mga tao
nga pinalangga kaayo sa Ginoo, nagsupak-supak sa iyang kabubuton, nagsupak-supak sa iyang kasuguan. Daghan kanato nga mga Katoliko, daghan kanato nga moangkong Katoliko kunuhay. Proud pa kaayo, I am a Catholic. Nituo ko ni Kristo, nituo ko sa Ginoo. Apan uyon pod sa diborsyo. Mao pagani mo panday og balaod nga supak sa kabubuton sa Dios. Doon natin makigsuunan, kunuhay, siging nagsimba, matag adlaw, matag Domingo. Apan, nagsupak-supak po sa kabubuton sa Dios. Munang, mga kigsunan ko ni Kristo, padayon ta sa pag-ampo, ngadto sa Ginoo, ug atong pangayoon kaniya, nga giyahan kita niya kanunay, aron makahimo kita mga butang nga maayo, ug mamahimo kitang matinud-anon, matinud-anon nga higala, matinud-anon nga asawa, matinud-anon nga bana. Ug labaw sa tanan, matinud-anon kita ngadto sa Ginoo, nga mao ang tinubdan sa atong kinabuhi, mao ang tinubdan sa tanan, mao ang atuang langitnon nga mahan. Ug magpabilin unta kitang lig-on ug puno sa gugma, sama sa gugma nga gipakita ni Jesucristo kanato. Gugma nga dili hitupngan, gugma nga wala magpaabot og ganti, gugma nga tiunay, gugma nga nag-unong kanato hangtod sa kahantturan. Hinaot unta nga kita isip mga magtutuo, ato kining mapuy-an ug ato kining mabansay sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi, aron sa ingon ang Dios mahimuot ug magadala kanato kanunay ngadto sa matarong nga dalan, aron makaabot kita ngadto sa iyang gingharian nga walay katapusan ug managdahi kita sa tong langitnon nga amahan.